mga binati o minahal kong matalom nun. Okay, manig update guys sa ato ang matalom boardwalk diri sa lungsod sa Matalo. Okay, mao na ipatway nya pwede mo mag jogging diri guys, pwede mo gunad padungan to sa tuang biwok na extension na pathway para mag jogging guys. Okay, today is January 8, 2025 nya mananig ato ang pathway diri sa lungsod sa Matalo. Ni update sa ato ang matalong boardwalk, pwede na mo mag jogging o mag hike. I hope nga magtinabang nga ta kanunay alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalo. Ato gayong suportahan kanunay ang administrasyon headed by sa tong buotan og maabdik nga Mayor Eric S. Pahulio sa tibok Team Pahulio aron magpadayon ang mga programa naghihimo alang sa katawhan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalo. Iko PP tinud-anay nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Okay, today is January 8, 2025. Okay, muna ni update sa Matalom boardwalk hiking. Muna ni itong mag-hike, pwede naman mag-hike diri guys, pathway ni siya para pwede itong mag jogging diri sa ito ang Matalom boardwalk diri sa lungsod sa Matalo.